Kung maugaling ng presyo karon sa tanduway tag sa kagantos, unya ang long neck 200 largo ko pag undang. Naman dayon magpalit ko og tuba. Nya di man ko makaangay sa tuba, pailin-ilin lang ko syuktong kay naamay tag 65 ko syuktong. Pamalit ko kinta at tanduway puspos ko inuunang maunang kamahal. Inom lagi gyapon ka. Nag-inom ko kadi na masirudi kinahalinan mas kapayas. Tagpila na. Kas kagatos. Sa una dito tagpila dito la. Sa sinta. Wala ko og patong. Belayan Nya kung mama na ning COVID nya nga gyapon presyo. Di na ko mainom. Hey. Take back. Dag kay palit na lang na akong isda. Ang kagatos. Nya og long neck 200. Bahala na oray pag kadiyag kuan. Di mga katulog. Kuan syuktong ra magbasa na ako kung ang makatulog ko og tuba di sa magsige ko panhuyap. Og tuba kanang manakita niya akong siko manhawi kani mga tuhod. Mapag pamulala ng bukton. Wala hubog gid. Ani karon na agwanta pa ko karon kay naamay nahalinan og kapayas. Sulong man dire. Takal. Nagtapal pa.